Pagkatahum Isaysay sa gugma ni Jesus o sa himaya niya na nagmasidlakon. Pagkatahum isaysay kay nasinabi ko ang gugma niya ni Cristo nga gipangandoy ko. Pagkatahum isaysay Maoy akong tinguha. Pagsaysay sa balita sa gugma ni Jesus. Pagkatahum isaysay sa gugma ni Jesus. Labi pa nga hinandum kay bahandi man. Pagkatahum isaysay kay naluwas ako. Maoy kini hinungdan nga ginasaysay ko. Pagkatahum isaysay Maoy akong tinguha. Pagsaysay sa balita sa gugma ni Jesus. Pagkatahum isaysay sa gugma ni